Nihunong ko ni Migukula po mga idol kay panginan akong lubot. Pangini akong lubot, be. Plato! Akong lubot, pangini. Plato! Ha? Sige mong dagan Sige, na pangini ka, pangini. Ana! Ako lubot lagi. Oo. Ako lubot, pangini ba? Ayaw, okay. Dinanya kami ng ugridor. Uy hala, nagpasumbingay dayon siya. Red horse naman dayon ang topic niya. Manoy Chris TV, muragi uhaw na sad ng mananap. Sa tiki-tiki, gusto na sang mutilaw ang tabagha. Unya, ang hangin, iyang gi-inspeksyon mga idol. Gusto nun? Gis na lang. Oh. Gis. Grabe. Pwerte na lang daing gamaya og hangin mga idol. Lisod di si Kulapo og maoy madoktor. Si Cooks TV, akong gipangutana kung naayo na ba ni atong amigo. Tayo na si Kulapo, dol. Tayo na si Kulapo, wala pa. Naunsa, gihiktan unta ni og kadina. Kay delikado og makapaak ba? Uy hala, ngano man sa doktor gipagawas man ni siya. Unya karon mga idol gipahanginan na ni Migo Kulapo. Kay maplat kuno delikado. Pwerte gyud ning abdi ka tawhana. Oy Manoy Chris TV, buradyo ka just now. Ingon ana gyud na si Migo Kulapo kung giuhaw. Unya karon mga idol atong pangutan-on. Pila na isod? Pila isod na lang hangin, Migo? 40 lang mo yun. Di, pila kinabuhi pag-check ni mo? 15. 15 na lang? Ay, no? Maayo na lang gani mga idol nga kini si Migo Kulapo albularyo. Madala pa kuno niya og tutho. Mo kauban ditong taga Boysan tong kaon o tagapon doon na niya makaon. Grabe kay mo timaan si Migo Kulapo mga idol. Ang akong kauban kada hapon ko numukaon. Libre ka. Ano dago mauwaw ko. Mauwaw ka ka? Oh, abi pa lang bagga kay kog now. Kabalo sa day mauwaw ning tabaghak. Manoy Chris TV, kana si Migo Kulapo mauwaw na kanang busog na. Unya karon mao ni iyang giingon. Patay ni kampanya na niya. Ah. Ano ni kalikit? Uy naunsa, abi kog librehon ra ko ani niya. Og laing tao, imong amigohon, uy ako, imong pabayron. Wag yun ni klaro ning tawhana. Ang laing tao librehon pa niya. Oy Manoy Chris TV, nakasabot ako kung sa ipabayad anang Migo Kulapo. Kanang ilimnon nga makalipong sa ulo. Kana ganing gitawag ninyo og tiki-tiki Manoy Chris TV. Mao gina iyang gipasabot ing kupiso. Unya karon mga idol si Migo Kulapo isog na sad kaayo. Andam og tagaan kuno siyang mapriso. Magpapreso gid ka. Oh, bata makuha nako. Usa may kuha nimo? Ang akong pinakatrato sa una. Nga edad pa ko 17 anyos. Ay, klope ka to bagay ay. Uy hala, ang iyang kauban wala nakaagwanta. Nagsturbot na sad kuno siya. Nga. Nga ay.